You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello! Yes! Hello! Oy, hello, Tabi! Sayuhan ni mo, oy! Hello, mga kaibigan! Hello, this is episode 105. Thank you so much for always listening. Is this episode 105? Ay, sorry. 107 di ay. Episode 107. It's all your fault. You didn't rename the document. Oh my God, my bad, y'all. Mo gani no, episode 107. Thank you sa suporta. Thank you sa among donors, si Ter, Yayu, Carmen, Steven, and Sonia. Woo! Yes! Thank you so much. Consider supporting us by donating or buying some of our merch. Go to diliniadvice.com. Yes, na-added to ang mga QR codes and store tab. Dati tay feedback na dawat medyo mahal do atong merch. Ay, oo. Oo. Nakadawat may og feedback. Oo. That's the price of convenience. Oh. Kaya wala na may buhaton na eh. Wala mi buhaton ana ang app manggod ang unsa na ang Printify manggod ang nagpresyo. Yeah. Teespring. Ay Teespring data. Oh. Abi nako Printify. Taka rin siya ay. Sa Teespring de among kumbaga amo ang supplier is Teespring, ilaha pod ang service. Ilaha tanan guys, wala jud mi buhaton. Igo ra mi nag-upload og designs and then sila na ang mag buhat sa store, sila na ang naghimo sa page, then sila pod ang mag process sa orders, sila pod ang mag-print sa t-shirts or unsa pa nang inyong gi-order, and then sila pod ang mo deliver worldwide. Wala jud mi buhaton. Gani no. That's the price of convenience. Oh, gani, that's the price of convenience. Oh, pohon, mayong lawas, mangita taog pamaagi nga mabarato. Pohon. Oh. That's the downside, right? Kay medyo mahal, but the upside, the bright side of this is kanang mura kag ni order imported kung taga Pilipinas ka. Kay dili gyud nagikan diri. Asa kaya ng Teespring no? Gani Wala mi kabalo. Dili gyud nagikan diri. So gikan yun na sa gawas. So mura kag ni import og imported item. Import gani no ngano di ay. Unya high quality pod na oy. Dili na Shein quality. Oo, dili na Lazada, Shopee, lagi pang mention jud kalaay nagbatasan ni Darling. Lagi batasan si Darling pero dili na siya kanang I'm sure dili yun na yung ana. I'm sure mura na Hanes or Jockey quality. Wala karana ng mga brands. Itigo nakaling yes I am. Tigola na siya guys. Follow us on Spotify, subscribe on YouTube, and share this episode right now. This is a very special episode, so you have to click the share button right now. Yes. Share this. I'm gonna wait. Natay Halloween special. This is a very special episode. Actually, for the next not for the next, but this one and the next episode, which is episode 107 and 108, we will be doing a very special episode. This is a Halloween special episode. Like we promised the last time, we will talk about some of the unknown, not dili man sa unknown, pero kuan sila kanang not very talked about serial killers. Pero ang kaning isa na atay i-feature na isa ka serial killer na siya yung movie. Actually, naaman jud sila tanan kani Amo ba? O kani si Waneta Hoyt, naaman gyud ni siya kanang documentary or okay. Naana gyud na sila yung mga shows tanan. Na-publish na sila in TV and in books and in magazines and in the internet. Okay. Sige. But they're lesser known. Dili sila parehas ni Ed Gein, Ted Bundy, Dahmer, Gacy, si kuan ka ng mga politicians ninyo diyan na kawat og trillion. They are serial killers, you know. Hey. I ain't backing They are. Once they get money,
not get money. Once they steal money from the people, from the taxes, they are stealing money. It means those katong money nga ilang gikawat nga unta na adto sa treatment sa someone na ay cancer or someone na ay need og dialysis or someone na need og urgent surgery, mga heart transplant or whatever, nga imbis nga matabang dito sa ilaha, wala na, gipatay na. So serial killers din ang mga politician. Dili, I don't believe that. I believe that. Oh. I don't believe that. I believe Unsay tawagan ni? Kanang nadamay lang. Unsay tawagan na? Casualty. Kung kanang sa imuhang senaryo ba nga kanang ang kwarta nga gikawat dapat gihatag na dito sa mga nanginahanglan. O ba, iyaha to guys. Iyaha to. Ako adjong paninindigan ani, serial killers din na sila. Oh. They are lesser known because the people don't know them. Okay. Okay. O karon, mag-istorya na ta about sa dili ni sugilanon ha. So wala tayong mga headlines for today. Pero lamiyon ta kayo mag-istorya about... Dili ni sugilanon or nagdilaab. Nagdilaab di ay. Dili ni sugilanon or nagdilaab. Pero lamiyon ta kayo mag-istorya about Britney Spears because there are some developments. Pero sige lang, let's just talk about it or maybe not sa next episode. Sunod na po na. Sunod na po na sila. Kaya nagbalik-balik na ba na sila no? Kanina po, kaya para bago na po. Okay, magstorya na ta. Ano ko co-pilot? Co-pilot, make me a story about Waneta Hoyt na Bisaya English casual tone. Anak ko. Gitagaan ka niya. Gitagaan ko next story pero daghan kay bangag so anak ko iapil ra gud tong anak ko. So daghan ko iapil po tong detective nga kuan ana ba. Iapil po tong doktor nga. Anak ko. Iapil po tong nurse nga nagduda. Anak ko. Ano si co-pilot? Noted, Cindy. Mauna kini. Ready na kini sa imong podcast episode. Ano siya? Okay. Pagka na lang. Ingana dapat, guys. Ingana dapat. Oji pulos, no? Kani, karon. Sige na, go. Sige. Mag-story. Ako aning story, guys. Kasi sa next episode, si Kring kaya mag-story. Okay. Waneta Hoyt. Kisa din na si Waneta Hoyt, guys. Si Waneta Hoyt, na siya'y, kuan. Taka naman kuya, asa man ko? Usab. Kinsa si Waneta Hoyt? Si Waneta Nixon Hoyt. Usa ka mama nga nagpuyo sa Richford, New York. Upstate New York. Natawo siya ni adtong 1946. Bago lang nahuman ng World War II. Kasado kang Tim Hoyt nga nagtrabaho isip maintenance sa ospital. Si Waneta hilumon, mahuyang tan-awon, og matinahuron. Unsay mahuyang? Kanang marag fragile. Okay. Ang matinahuron. Kanang obedient. Okay. Oo. Okay. Stay-at-home mom siya, focus sa pag-atiman sa iyang mga anak. Sa mata sa komunidad, grabe ang sympathy sa iyaha. Murag gisulayan gyud siya sa kapalaran. Pirmi na lang kasakit. Pirmi na lang luha. Dramatic kayo akong story. Gani no. Mura jud. Now you're kanang in competition mode, right? Mura jud MMK. Gani. Si Waneta Hoyt o si Tim Hoyt na sila'y first baby. Ang pangalan ani kay si Eric Hoyt nga natawo katong October 17, 1964. Si Eric na ilang kinamagwangan nabuhi lang og 3 months and 9 days. Sa one night nakamata si Waneta sa hilak aning Eric na baby. Pag-check niya sa crib, wala na'y ginhawa si Eric. Hoy, kaluoy ba? Gitawagan dayon ang ambulansya, gidala sa ospital ang baby. Ang doktor nga si Dr. Alfred Steinschneider. Kabalo ba mo nga gi-co-pilot po na ko ning pronunciation ani? Kay lisod bang god? Steinschneider. Ano maging ani mo mga apelyido, guys? Ana siya kanang For German. Dili. Isa man? Basin og Jewish. Mo ba? Basin lang. I don't know. Si Dr. Alfred Steinschneider
mi-diagnose sa bata og nganong namatay, syempre mag-diagnose man jud ka or murag mo hatag ka og report sa para sa ano ba sa medical legal ba kumbaga sa unsa na sa postmortem ba report. Iyang gihatag nga diagnosis dito kay or death cause of death kay sudden infant death syndrome or SIDS. Nakadungog na ba mo ani guys? Nakadungog naman siguro na sila, anak. Ay kami nakadungog na gyud mi ani, syempre hala nag-alarm ang arena sa game. Do not disturb man kayo. Sa bagay mo, go through mo ng alarm di ay no? Basta sige, balik ta. Kaning SIDS guys, tinuod di siya ha, medical term jud ni siya na diagnosis ni Dr. Alfred Steinschneider. Kani nga time wala pa kayo dili pa known ang SIDS. Antud karon gani dili man gani known ang SIDS. Actually, kanang nga time nga pagkamatay sa anak ni Waneta Hoyt, murag bag-o kaayo na siya. Murag feeling ganin ako sila ang first. Oo, murag kumbaga kanang tungod ani nga circumstance nga namatay ang bata, namatay ang baby ni Waneta Hoyt. Murag gimugna ni nga sakit. Murag na mugna. Murag diri gikan, murag diri na founded 1980. Murag ana ba? Oy, dili na sure ha, pero mao na ang ako ang pananaw. Feeling lang na mo na. Pero other than that, factual niya akong pangingon. Sa lubong, atong baby nga si Eric, daghan ang niabot guys. Ang simbahan na puno, ang mga silingan nagdala og bulak. Si Waneta gitabunan sa sympathy. Wow, dagan ka. Alangan, kaluoy po na mamatyan good ka og baby. Gani, namatay ang baby tong January 26, 1965. Karon! Katong May 31, 1966, the next year. Nanganak na pod si Waneta. Ang pangalan sa baby kay si James Hoyt. Si James nabuhi og 2 years and 4 months. Tingala na lang sila. Si Waneta nga pagkabuntag wala na naglihok si James Hoyt. Gidala sa ospital ang mga nurse na kurat. Familiar na kayo ang ngalan. SIDS na sad ang giingon nga cause of death. Sa lubong ang community nagtinabangay. Si Waneta gihilakan, gisuportahan. Luoy pod. Pero isa ka tidbit kay 2 years old naman ni nga bata. Dapat rare na ang SIDS ana nga murag unlikely dapat ang SIDS unlikely ana. no bitaw kay fully dili na develop na ang 2 years old eh. Murag ka nang fully developed na ang iyang murag breathing system or something. We don't know. We are not doctors pero mo na ang iyang ingon. What? ang SIDS kasagaran kay diagnosed sa mga 1-year-old and under. Gani, kada mga babies na can't help themselves, can't stand when they're stuck, can't move when they're stuck, can't kanang dili malabay ang butang nga nagbara sa ilang breathing kuan, kanang mag-block sa ilang breathing basta breathing. Tama. Oto, 2 years and 4 months namatay na lagi si James Hoyt. Namatay siya tong September 26, 1968. Okay? Pero wala pa namatay si James kay nanganak na po di si Waneta. Katong July 19, 1968. So buhi pa si James ani, nanganak siya karon babae, si Julie Hoyt. Si Julie nabuhi lang og 1 month and oh my God, 1 month and 17 days. And another fact, namatay din si Julie before kang James. May pa si James kay nakabot og 2 years kapin. Si Julie namatay man siya September 5, 1968. Na si James namatay September 26. So they're just days apart. 2 weeks apart lang sila nga namatay. Yeah, pero nauna ang manghod. Nauna ang baby. 1 month lang siya guys. 1 month old. 1 month and 17 days. Gitawagan na po ng ambulance. Gidala sa ospital. Nawala na sad ang baby. Namatay sa lubong, na sad. pink nga bulak ang nagtapok. Si Waneta gihapon ang center sa sympathy. Kaya syempre, siya man ang namatyan. Siya jud ang ato ang kuan. Ato i-comfort sa day mo.
Oh, ikatulo na guna niya nga baby nga namatay, luoy pod. Gani. Remember, this happened. This is not a story that we just made up. This actually happened. Mm. Mm. Seeds lang gihapon ko no. Seeds lang gyapon ko no ang Cause of death. Diagnosis, ang cause of death. Mm. Okay? Sunod, nanganak na pod si Waneta Hoyt. After 2 years, kay nanganak siya og March 18, 1970. Ang pangalan sa iyang baby ani nga time kasi Molly Hoyt. So si Molly gimonitor na gyud ni. Oo. Kay magsige na lang manikamat yan. Oh, ikatulo na good. Oo. So si Dr. Schneider, gimonitor na gyud ang ilahang fourth baby. Gimonitor si Molly sa sleep study, tapos nabuhi lang siya og 2 months and 18 days. Pero namatay gihapon. Ang mga nurse nagsugod na og duda. Una sa tanan, happy pa siya. Ay kanang healthy baby siya sa clinic kung asa siya gimonitor. Oo. Pero gimonitor siya guys, pero mauli man gud si Molly sa balay. Mm. Pwede siya outpatient ba kumbaga. Pwede siya dad-on ni Waneta. So pag abot sa hospital, murag stable ang bata. Dili siya blabad. Oo. Dili siya sige Healthy gilak. baby, happy baby. Oo. Healthy, happy baby. Pero every time uli si Molly, kay nauli pa man to niya og several times, every time pagbalik, murag na ay something wrong. Murag na ay sakit or something. Ana good. Murag dili nila ma-explain. Good to note pod, habang ginatanaw daw nila si Waneta Hoyt habang naa sila sa clinic ba, na notice daw nila nga distant si Waneta Hoyt sa baby. Oo. Dili siya motherly. O dili siya motherly, distant, murag cold, ana. Oo. Murag wala siya connection Oo. sa bata. Gidudahan na siya sa mga nurse ani nga time. Oo, gidudahan na siya. Ang Mm-mm. usa ka ang usa ka nurse niingon. Nga naman nga pirmi may tabo ni sa ilahang pamilya. Pero walay klarong ebidensya. Seeds gihapon ang giingong gikamatyan ni Molly. It's important to note na kanang niuli na ang bata no og si Waneta Hoyt pagkaugma namatay. Mm. So mo tong circumstance sa pagkamatay ni Molly. Oo. Mm. So namatay si Molly tong June 5, 1970 kay 2 months and 18 days rabi siya buhi. Mm. Pagka next year nanganak na pod si Waneta Hoyt. Pila na? 5 na. 5 na Kalima kaanak. na ni. Si Noah Hoyt. Si Noah ang kinamanghuran. Nabuhi siya og 2 months and 19 days. Ganahan siya og 2 months and kani si Molly 2 months 18 days. Si Noah 2 months 19 days. Nabuhi og 2 ka bulan og unsa man yun Bisaya kayo. 2 months and 19 days. Sa buntag tingala na lang si Waneta nga wala na siya naglihok. Gidala na po sa ospital si Noah ug ang mga nurse nagtan-aw sa kahadlok. 5 na ka bata, 5 ka lubong, 5 ka kasakit. Mm. So niagi ang mga pila ka unsa ni? I-note sa nga ang mga nurse during 'di ba ang mga nurse gidudahan man si Waneta during sa stay ni Molly pa lang sa ikaapat pa lang na baby gidudahan na. Gidudahan lang gihapon siya during sa stay ni Noah sa clinic kaning ikalimang bata. Gidudahan lang gihapon. Unya naga-raise sila og concerns sa doktor, sa researcher nga si Dr. Schneider. Gina-raise nila ilang concern. Mapansin ni mo dok ana-ana nga kanang bahala gyud ka dok ginaingnan gyud ka na mo dok niya. Dili man mo tuon ning doktor. Isa nga doktor. Si Dr. Schneider. Dili siya motuo nga si Waneta ang dahilan kay seeds lagi. Gina-research lagi niya ang Di seeds. gusto ay ego naman gudi. When egos play, you can't convince someone. Kaya ang ego niya, gusto niya siya ang mag-publish sa isa ka research nga ginatawag nga SIDS or Sudden Infant Death Syndrome. Gusto niya iyahan ang legacy ba nga siyang naka-discover. Murag og ka ng mga polio kasi naka-discover, di ba? Murag
ma-imprint na imong name sa history ba nga ikaw ang naka-discover ana. Di ba na ubang sakit, let's say unsa bang ubang sakit nga na I name jud? Munchausen. Oo, kanang katong unsa tong katong ma-stroke ka, unsa to siya? Bell's Parkinson's. palsy. Oo, o katong lahi pod katong Parkinson's di ito. That's from a name, right? They're usually So siguro si Dr. Parkinson ang Oo, so usually they associate or they put their name on the disease or something para maano gid sila sa history ba nga sila gyud naka-discover ana. So dili siguro siya motoo nga si Waneta ang dahilan because there's like a bias already in his brain na kanang dili kumutuan na kay pugson gyud niya ang SIDS. Pugson gyud niya ang SIDS kay ako ang nag-discover ani, ako nagmugna ani, ako ang anak, murag anak ba ingana ang iyang gusto. Ang iyahang research ginagawas niya nga hereditary kono. Oo, ang SIDS. Genetic kono. Unya, pagkahuman aning tanan guys, nag-adapt na lang si Waneta og si Tim Hoyt, si Jay. Nag-adapt na lang siya. And fortunately, wala man ni namatay noon si Jay. So mas nag-strengthen ang belief. Yes, nag-strengthen ang research ni Dr. Alfred ba siya? Albert? Lamote basta Steinschneider. Si Dr. Steinschneider mas nag-strengthen yung research tungod sa adopted child ni Waneta o ni Tim Hoyt. Kaya wala man siya namatay, guys. Wala man siya namatay. Karon, sa paglabay sa pila ka years, actually 20 years. Dugay po doy. Dugay, no? After 20 years, na yung usa ka assistant district attorney sa New York na si William Fitzpatrick, nakabasa og medical journal. He just happened to stumble upon it. Hey, I'm so bored. Let me read a medical journal. Kaya po na. Wala kay lingaw ba? Mag-read ko medical journal. Kuya po. Kuya siya gabi. Bright pang bright. Oo. Usa ka assistant district attorney sa New York nga si William Fitzpatrick nakabasa og medical journal nga gisulat ni Dr. Steinschneider. Ang article naghisgot sa inahan nga nawad-an og 5 ka anak tungod sa SIDS. Na-discover niya. But since he's a district attorney, naisas daan. Pero si Fitzpatrick wala gyud mituo. 5 ka bata, pareho og hinungdan, pareho og edad, mura duna gyud laing istorya ani. Nagduda na siya nga daan. Gisugod niya ang investigation. Gikuha niya ang mga autopsy reports. Gipadala sa forensic expert nga si Dr. Michael Baden nga miingon nga kining mga bata wala namatay sa natural nga paagi. Okay. Nagduda na gyud sila. Nagduda na sila. So mo ni ang ilang gibuhat. Tung 1994, gitawag si Waneta sa mga investigators. Unya, sa isa ka silent room, dito siya nag-confess. Di na ko kaya ang ilang mga loud cries. Saba kay silang muhilak mo, to ako na lang silang gipatay. Nag-confess siya kalit? Oo, nag-confess lang siya kalit. Gidetail niya kung yun sa niya pagtabon sa mga bata gamit ang habol o kutson or siguro pillow. Moto, dito nakuha na gyud ang confession. Sa walay pagduha-duha, unya ang forensic evidence ni suporta pod sa iyang confession. So human sa confession, gi-evaluate siya sa mga psychiatrist nga si Dr. Charles Patrick Ewing. Miingon nga si Waneta posibleng adunay Munchausen syndrome by proxy. Usa ka psychological disorder diin ang inahan mudani og sakit o kamatayon sa anak aron makadawat og sympathy, attention ug pagtagad. Ang mga lubong, ang mga gakos, ang mga bulak sa mga tanang funeral na niagi kang Waneta Hoyt kay kalima ba siya na funeral, guys. Daghan kaayo siya funeral. Posibleng mao gyud to ang iyang gi-crave. The attention. Every time na funeral, mo to yung craving ba? Mo to yung ginahanap-hanap nga. Every time na funeral, gina-comfort gyud sa community.
Mm. Lain na eh. Oo. So mo na si Waneta Hoyt, guys, karon alam na. Karon kabalo na mo kung kinsa siya. Isa siya ka horror mother. The mother of horror, the mother of hell. The mother from hell. Kuan na lang no kanang ang kuan na lang ani no ang atuan na lang maingon ani no kay swerte na lang gamay. Gamay lang ha ang mga bata kay dili pa gyud kay sila old enough to understand. Except atong 2-year-old. Lain na atong. Kasabot na to ngano gitabunan siya og pilo sa now. Lain na ana. Lain na ana oy. Pero katong mga 2 months, unsa pa tong ubang edad? 2 months kids na ay 7 weeks, mga 1 month. Gagmay pa kaayo ba? Kay tungod lang dili siya ganahan. Manggigil siguro siya pag maghilak. Oo, murag Di siya ganahan makadungog sa ilang hilak. May iritasya. Unya kanang kuan lang pud guys kanang ang iyaha pong sakit ba? Gikumbo jud psychopath siya at the same time nakumbuhan og ay dili siya psychopath, sociopath yata siya kring. Sociopath. Feeling ko lang diagnosis sigahan kay dagan kay tag feeling diri ba? Gani no. Sige lang Feel lang nako kay feeling ngano nganong naka-keep jud siya sa bagay no ang psychopath maka-keep man jud man jud nag marriages pero nganong na-keep jud niya ilang marriage ni Tim Hoyt. So that's why I said sociopath. Pero ang psychopath man pud good, pwede sila mag-mask to keep that marriage. Oo. They can kanang pretend to be someone else ba kumbaga. So maglibog ko no. Naglibog ko sa unsa man jud. Atong pangutanon si co-pilot, unsa siya? Napangutanan na nato na sa una ba? Nakalimot ta sad. Dili ba si Waneta Hoyt mismo kung unsa jud ang iyang actual diagnosis sa iya. Okay. Gusto niyo mo siya pangutanon? Waneta Hoyt, sociopath or psychopath? Is Waneta Hoyt a sociopath or a psychopath? Ay, wala siya formal diagnosis kung sociopath or psychopath ba daw siya, guys. Wala di ay. Wala. Okay. It could be either of the two. Wala ta kabalo. Pero ito, katong Munchausen by proxy. Mao na to ang ilahang evaluation. Mo gani, tama jud to Munchausen by proxy. I'm just saying, naman Munchausen by proxy nga wala gapatay tao, guys. Naman naay Munchausen by proxy nga wala gapatay tao. I'm just saying, nakumbuhan jud siya og sociopathy or psychopathy. So deadly kayo na siya nga brain chemistry. Nga nana kay Munchausen by proxy napadjug kay sociopathy or psychopathy. Wala siya connection sa iya mga bata. What does that tell you? Psychopathy? Psychopathy siguro. Cold daw siya, distant towards her babies. Nya makita gid daw nimo, evident gid daw, makita gid daw nimo pati daw sa mga pictures. Ang mga nurse nga nagmonitor sa ika-4 o ika-5 anak kay nakapansin pod nga dili siya warm towards her children, towards the babies. Lahi ra gyud daw. Lain na po datong doktor na prevent unta niya ba? Ay, do we blame the doctor or no? We also blame the doctor, of course, kay kung dili tungod sa iyang enabling, nag-enable man jud siya. Gusto gyud niya kanang patunayan jud nga tinuod ang SIDS. Pero kabalo ba mo ang paper ni Dr. Dr. Steinschneider, ang iyang paper kay gi-discredit na gyud na siya tungod sa naibalaan na nga gipatay din ni Waneta ang iyang mga anak. So na-discredit gyud iyang research. Pero wala siya officially dismissed, pero na-discredit na gyud kay actually SIDS is being used until today as a diagnosis. Ay hantod karon. Oo, naagyapon. Sumala pa sa una sa 22 years good from Waneta Hoyt's last baby up until nadakpan siya. 22 years.
So, within those 22 years, daghan og ang na-diagnose og SIDS. Gani. Daghan. Oo, gani. Daghan. So, what the commentary, nagtanaw man ko ka ng isa ka episode sa Deadly Women. Oh, Deadly Women. Ang commentary dito is, murag, ang uban parents na gusto mo patay pod sa ilahang baby, gigamit ang SIDS. Oo, murag ihimo nilang this is like my way out. Oo. Mm. After na-discredit ang SIDS, ay ang research ni Dr. Steinschneider, gi-refocus nila ang research nga ang SIDS is not hereditary. It's because of the positioning Sa pagtulog. Oo. O basta gi-refocus nila, dili na siya hereditary. Dili na siya na timingan lang ka. Na kanang sa pagtulog yun sa bata. Muna karon gani dapat walay mga unlan ng imong mga bata, dapat kung naamay habol galing kay kanang gipasuot sa bata, dili siya swaddled. Dili siya free roam nga habol. Na mga ingon ana to prevent SIDS, right? Nanggamay ang SIDS cases. Tungod kang Waneta Hoyt. Tungod sa pag-discover nga gipatay niya. Oo. Scrutinize na ang SIDS bagyod na or something else. Oo. Dili na siya nimo basta-basta gamiton as license to kill. Oo. Just like kanang pagkawat og trillions sa taxes. It's like a way out and it's like a license to kill people. Oh. Ni siya. Okay, fine. Ang ako lang pod kay kanang dapat every SIDS nga ma-report dapat scrutinize gyud na siya. Each and every SIDS report or sudden infant death syndrome. Each and every report dapat i-investigate gyud. Kay I had co-slept with all my children. They're not placed in a crib and they're fine. They're not placed in a crib alone. When we sleep together. Okay, ang SIDS, nikalitlag kamatay sa crib. All alone. Kasagaran. Pero mas daghan biyag reported na mamatay ang bata kung naga-co-sleep mo. Kay maipit nimo ang bata. Nabiya dyan tinuod. Tinuod na katong last year nabasahan ako ba katong ang baby namatay kay naipit sa back sa papa. No. Oo. Luoy pod kay syempre remorseful man pud tanaw ng papa perti niyang hilak wa gid niya gituyo. Hoy, nako ingon. Unsa man? Siguro ang SIDS is a way out to make the parents not feel guilty. Kay kaluoy po sa parents, wala man na nila tuyo Oo. Feeling nako ang SIDS kay anong sudden infant kay sudden gani wala tuyo Oo. wala ni mo damha. Oo. So naay uban Dili na lang gyud nganong SIDS ang itawag. Ang SIDS is most likely from accident, right? Kung wala nakahinga og tarong ang bata kay siguro nakulob nimo unintentionally or naipitan ba nimo or nabutangan nimo og unlan somewhere niya na roll sa iyang nang or unsa. Nganong SIDS ang itawag? Nganong dili na lang gyud accidental death? kay para dili ma-blame ang parents. Namatyan na gani sila, blame pa gyud nimo. Dili man na blaming na moingon ka sa cause of death na accidental suffocation, no breathing. Basig nalimbiskit kagkalit. Dili uy Papa Roach man yata na. Ay, Suffocation, Ay, no oo. breathing. Papa Roach man na. Uy, speaking, RIP ba yo? Ay, no. Sa bassist, Basta sa si Sam. Limp Bizkit. Yeah. It's quite sad. Wala pag kukukitag Limp Bizkit in real life. I wish that I would have seen them before me or them. Depende kasi mauna sa mua. Buwang manday ka. Di anak man yun na. It's inevitable. Mamatay magitatanan. But I just wish nga makit-antan ako sila in person live before I or them die. Pero wala na kay nahuna na siya.
Naapanay pag-asa unta lang makakita sila og baysta that would live up to Sam. o nya. O lagi ang katulagi ang SIDS feeling nako kuan lang na siya kanang murag kumbaga pampalubag loob sa parents ba. They don't Para need dili sila pampalubag loob. para dili sila ma-blame, para dili sila mamatay sa guilt. Kay luoy po ang parents eh. Pwede man, dili lagi na blaming. Kung muingon jud ka sa cause of death as it happened. Kung dahil asphyxiation by pillow over the head. Mo jud na ibutang sa cause of death. But it's not blaming you. Mo jud na ang naingon. Accidental asphyxiation because a pillow covered the head or something. Kamo na yung mag-scientific term, ana. Pero ingana lang ang pagkabutang, dili kay SIDS. SIDS is so vague. It could be criminal, it could be accidental. Mo gyapon karon kay SIDS, kabalo na tanga. Somehow, mura day siya criminal, no, kay tungod sa gibuhat ni Waneta Hoyt. Kung imbutang diya SIDS, moingon gyapon ko, let's blame the parents gyapon. O ibutang na lang ang actual cause of death, jud, para dili ma-blame. Or factual jud ang nakabutang sa ano. Mao ba? Pwede Oh, pod. tos ko Tos ako kamo mga kuan diya, mga pathologist mo sa mo diya. Ako okay ra pog ko nga gamito ng pero basin magamit mo gud siya sa uban nga pareha ni Waneta Hoyt no. Ang SIDS. Ang unfortunate jud ani kay ang tao nga siya namugna. Nganong namugna ang tao nga nakumbuhan og psychopathy with Munchausen. Naagyo tao nga nanay gyud dili na gyud wa na gyud tay mabuhatan na gyud. Kuan manggod na sikat ba kay na si kisa gani na pudto na permi gyud ko makalimot sa iyang pangalan ba. Kinsa? Katugong na Munchausen by proxy iyang mama. Si Gypsy Rose. Oh, si Gypsy Rose. Kailan mo, ana, guys? Wala man, dili man gapatay og tao ang iyang mama. Naalang gyud siya Munchausen by proxy, pero katong nahitabo kay Gypsy Rose nga gipatay niya iyang mama tungod ra pud to sa abuse. Mura si tawag ana. I'm not kanang wala ko excuse kang Gypsy Rose, pero mo na akong nabasahan, murag battered wife syndrome ba? What is battered wife syndrome? Kana kung sige kog kulatahon and kung nana siya breaking point kay siya na jud ang mo luba mo dunggab si mo ha. Kung sige kag tay ang bana sige siya jumbag-jumbagon, baksingon ng asawa adlaw o black eye perminti. Sa naong ya kadugayan ma-fed up ang wife na battered wife. So mo to siya na pod ang makabalos na jud siya one time big time lang po na which is murder na jud. Unang battered wife syndrome. Murag mo tong naitabo daw. Allegedly kang Gypsy Rose. Ang si Gypsy Rose kay premeditated to iya ha. Kay naagyod siya gikasabot na iyang boyfriend. Iyang uyab, oo. Oo, nagsabot gid to sila. Kay ang boyfriend ang gusto man gud siya makawala pod. Oo. So pangit gid sila batasan duha. Wala na ko maingon. Pero pero can you blame Gypsy though? You can't. Complicated kayo kay gikan pa siya sa bata, guys. Abuse gid siya sa iyang mama. Oo. Gi-abuse siya sa iyang mama. Gipangturukan, gipa-cancer treatment, gipakimo. Maski walay cancer, guys, pero gipakimo. Gani no. Imagine na good. Wala kay cancer pero gipakimo ka. Kay para lang yun mag-ongoing gud ang donations, the sympathy sa community. Nabasa yung mga GoFundMe. Magpadayon ng mga donations dito, ana. Para magpadayon na, dapat na-adjust sakit permente si Gypsy Rose. Oo. Lain pod. Oo. Muna, ayan po na, can you blame Gypsy though? Amot bitaw. Oy, lisod kayo, complicated kayo ang human being, no? Dili kita kaingon, I don't know. Murag naluoy ko sa kang Gypsy as a child. Ana na lang. Naluoy ko sa iya as a child, pero katong nag-start na siya og premeditate sa iya, murder sa iya. Kay obviously, there are so many ways to get out of it. It's not murder. The answer is not murder. Ang way out of it is pwede ka mo layas lang. Simple. Murag ka nang kanago mga husbands or wives na naga-kill sa ilang mga spouses to get out of the relationship and be with another one new. Why not divorce? Nganong sa murder man gyud ang channel? Nganong dito man gyud ang route? Para lang gyud maka get out of the situation. Nganong murder dayon ang
What comes to mind? Kwarta. Tell me. Kwarta. Nakakita ko bago lang na mo ni gitanaw nga documentary ni Nak Nak nga ang babae, ang wife kay nag-reconnect sa iyang high school boyfriend. Tapos sige siya sumbong dito nga gina-abuse siya sexually and physically. Ginasumbong niya naga-open up siya sa iyang high school Ex-boyfriend. Nag-open up siya? Oo, nga sige daw Okay. siya gina-abuse daw siya, sexually assault siya, Tapos ang bana atong babae, ang wife, ang bana niya naga-email sa katong high school boyfriend. So stay out of our marriage, God. I will do whatever I want with her. I will assault her anytime I want. Mga ingana na mga email. Laina oy. But the plot twist is, ang babae na to tanan ang nag-ingon ato. Hala. Ang iyang bana, wala gyud nag-ingon. Kabalo ba kaon sang naitabo? Ang high school ex-boyfriend atong wife, gipatay jud ang husband. Hala na, kuratan ko. Right. Hala, wala ko kabalo, ana. Right. Hala, kuyawa, ana. Gipatay niya, gibaril niya 9 times. 3 times sa head, 3 times sa chest, and in the groin. But sa to. Basta, ana, guys, makibulag na lang. Kay gusto man niya balikan ko diyang high school ex-boyfriend. Bulagan din niya iyang husband. Aron relationship sa iyang high school ex-boyfriend nga interesado man po day sa iya, ha? Na, wag kita kabalo sa dagan sa Usa man iyang dyan utok. nahunahunaan Nganong ninyo. dili na lang man makigbulag, nganong patyon gyud. So muna akong pasabot kang Gypsy Rose Pod. Nauluoy ko sa iya as a child, pero katong nag-start na siya premeditate sa murder sa iyahang inahan, dito na siya na wrong. Kay nga pwede man gud siya mulayas lang, mag-disappear sa earth. Dili suicide akong pasabot. Kanang Maglaylo. go to another country and change my identity. Oo, God. kanaingon na. Ingana ba? Nganong dili na ninyo mahuna-hunaan, guys? Nganong mag-murder man jud ta? Gani no. Dili man na mao. Mali mo, narong mo utok. Naay na mali og connect sa inyong brain. Murag na dili siya mao. Murag Na-glitch. ang VGA gisaksak sa HDMI, wrong gyud na, guys. Dili na, pwede na. Dili na pwede. Mo na ang nahitabo sa Mo na ang mga tao. nahitabo. Kang Waneta Hoyt, mo na ang nahitabo. Naay mga something wrong. Mo na pag naamoy sociopathy or psychopathy, delikado gyud na siya. Magpa-rehab or what? Kung saan pagkabalo? I don't know. Dili na tama man. Mag-shoutout ta sa ato ang mga commenters. Roy, Asa naman na to mga commenters? nasa imong browser. Dere? Yeah. Okay. So, isa ni si Jang Blank. Ningon na siya, hi! Is it hi nga, hi, hello? Or is it hi? Ay, no. The question ang comment. Hala, Jang Blank, pag-comment o gusab, unsa imong pasabot sa hi? Gani, wala mo ko emoji. The spelling is H-A. Ay. So, sa man ni? Hi as in, hi! Or is it, hi? Kung gikapoy na ka, pwede sulat og story. Isulti sa amo ang anong gikapoy ka. Gani, no? Tell me. Tell me. Ana po si Spam, do you guys still accept stories through the Dili Ni Advice website? Yes! Yes. It's always there. It's always there. It's always been you. It has always been there this whole time. I like her, but I love you. Yeah, si Bea Balobi, katong nag-respond siya sa episode nga, manifestation versus expectation versus delusion. Sa ingon pa nila, delulu is the salulu. Gani, no? Tinood na siya. Believe that you are, and you are. Believe that you are, and you are. So how do you, how do you manage the heartache? Pag nagdululo ka, wala di ay nasalulu. How to manage the heartache? You have to be so delulu that it won't cause you heartache.
Mo ba? Mira Hala J-Lo ko. ba? Bina J-Lo. Kuya no? Pina J-Lo. Oh. Pina J-Lo. Wala gid siya nasakitan guys nga ginaingnan siya nga di siya kabalo mo kanta. Gakanta gyapon siya. Dili gid na siya masakitan. She believes she is, so she is. Bitaw no? Oh. Na-amaze ko. Dapat dilulo. Kanang dili atik-atik lang na dilulo. Kanang yung dilulo jud. Kanang tinud-anay nga buang jud. Oh. Nagingon si Will Marry Me. Hoy, Will Marry Me, friends na to sa Steam. Ay, si Wilmar Blanc ni. Gifriend ko niya sa Steam, tapos ni-comment ko sa iyang profile sa Steam. Anak ko na, 3 na akong friends. Oh. Oh. Ay, pati si Joy Boy nga I would assume is Roronoa Zoro. Ay, docs ni mo siya. Oh. Oo. Ang kanang Joy Boy na pangalan, One Piece gyapon na no. I don't know. Na-discover na ko na kay tong isang gabi nagdula mig Dota sa akong friends. O niya, may nakalaban nga Joy Boy sad. Nakuratan ko ulo. Siya to. Halo, dili man kay naamay extension naay murag clan name nga. Okay. Ana, halo, siyo ni. Ay dili siguro oy basig common na sad ni nga name niya. Nangutan ako. Kinsa de nang Joy Boy de ay kay na-mention man sa akong mga kaparty ato nga tayo, si Joy Boy nag-ana man. Kinsa de na si Joy Boy ay sa kuan sa One Piece. Sa One Piece. So dili di siya mahilig og One Piece. Dili siya mahilig og One Dili Piece. siya mahilig dili siya fan. Friend na tanin niyo sa Steam, guys. Gani no. I-add lang me. Gani no. Ana pa si Will Marry Me. Sa una, wa may uso gender reveal kay may bawaan sa mga katiguangan kung itom daw ang liog ug murag manghupong ang tiil lalaki daw ang gisabak. Duwa ta ninyo 1800 TVT. Mo na ron. Unya na mag-upgrade sa kog PC kay ang ako 1800 naka-install sa laptop ni Nathaniel Blanc. Sa iyahan naka-install kay mo to'y makadaog. Nya ang PC na akong ginagamit kay sa 2070 mo na 2070 ra jud ko ga online. Mas kusgan di ay ang 1800. Ay layo ra. Ba? Oh, kay 4 gig ra gud ang kuan ang makonsume ni 2070 sa storage. Tapos si 1800 kay 100 gig kapin. Grabe pod. Gani line man na siya nga game ay. Bugat ra kayo para sa ako ang PC. So I plan to upgrade in the near future. Di ba Nathaniel Blanc? Nagpadungog. Di ba? Ako pod magpadungog sad ko, mag-upgrade ko og laptop para Right. makadula na pod ko og games. Right. Makadula ra man gud ko og games karon kay makadula lang ko og games kaysa PC sa akong bana. Mo parehas ganita. Mo. Makadula ko Mo. 1800 kung na ako sa laptop sa akong bana. Mao gani no. Kay ang ilaha baya ang mas kusgan. Oh. Ang ako ang PC kay dili pa siya ing ato. Kusgan. Sige, mag-invest ta ana. In the near future, right Nathaniel Blanc? Bao kalo oy. When ako ingon, ako'y pet peeve. Unsa man? Dili day ko ganahan og mechanical keyboard. Nga naman. As in, I hate it. Asa na mechanical keyboard nimo? Nadia, I hate it. It's so Nga naman. noisy. It's so noisy. Tungod sa ka-noisy. I just want something like this, a membrane keyboard. Okay. Like that. Like, Okay. kana lang marag, unsa tawag, naali, silicone sa ilalom. Oo, membrane. Yeah. Oh. Tas mo to, nag-add to cart ko, di ba, Nathaniel Blanc? Nag-add to cart ko o kanang membrane keyboard that looks like a mechanical. May mechanical keyboard na hilom. Kato gani nga mechanical ang gigamit, pwede daw to pahilomon. Magpalit daw ka atong mga, unsa na, naman guni mga accessories, di ba guys? Oh, Palitan daw nimo to katong mga kagwang na ipang toslok nimo dito. Kapuyan man ko ana. Oy, ain't nobody got time for that. Para na sa mga mechanical keyboard builders. Oo, ganan ko sa iyahang naong. Oh. Sa aesthetic niya, but I don't like the noise. So I'm gonna buy a membrane keyboard that looks like mechanical. Okay. Mm-mm. Okay. Mm-mm. Na-add to cart na, di ba, Nathaniel Blanc? Ako'y na-add to cart pero dili ma-check out. Naman ko na-add to cart naman. Tok. Baka ingon siya, pero di ma-check out. Kaya nga, no, sobra pa sa imong sweldo, no? Dili oy. Ano man? Baratuhon raman siya sa
kung ikumpara nimo sa mga mechanical keyboard Baratohon na. lang man siya mga 20K. Oy, dili ay. Dili baratohon gid to nga mechanical keyboard ako ang gi-add to cart niya. Nag-add to cart pud ko og kanang keycaps para tok tok tok. I don't like noisy. I like the noise. I don't like noisy. It's Moto, satisfying. Tok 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 tok. katong mga mechanical keyboard gipanggamit sa akong anak, gipangbawian gyud ako. Ayaw na ninyo gamita, kani gamita anak ko. Di ay ba? Dili ko. No, anak ko. I don't like mechanical keyboard sounds. Alain ba ani mamahan ni magbuot? O magbuot. Ako amaning balay. Ako amaning balay. Nya pagkaman. Dili na ta mo man. Salamat kaayo guys. We love you all. Hoy, next episode is still about serial killers. Bye guys. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mga latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganaan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod may mga baligya nga merch sa among store, na t-shirts, na tote bags. Palit na mo! Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Mora to guys. Tanghal salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye!